Hello guys. Ang amo ang kaduhang amahan nga si Uncle Guido, barkada ni Papa. Saya? Lagi? Duha na ka buok? Oh. Kan Joshua kang Maika. Nga. Oh, lagi. Na si Uncle Guido ko ani naman igsuon ni Papa. Suod kay ni Papa pidyo. Nasawa man si Papa kay una man. Si istorya ni manin. Ah. Sini nomor gua lang. Lang ni apo. Lagi. Bida. Ay good. Ari mere ya kay mga muwak mig mangga ya. Oo. Mangga? Oh. Ikaw mangga to amo. Narigi pukul daga sa inyo ha. Udah sidaran. Oh, mula agrami dito pohon. Mangga to amo ga. Laptop. Lagi mula agrami dito. Oh. Sige ya. Okay, mato po si bakahan. Matay barkada ni Papa si Uncle Guido. Tapos lesuot ulit tao pa magkuyog asa padulong asa tong disco. So madumi sa tabok kay mamulak mig mangga. Mangga. So after namang nagbalik baka. Ibiyaan ako sa kong mga sakop. Kana diyan na kakawayan na diha na. Grabing kawayan diri daghan bambo diri grabe daghang kaayo. Na galinya na padung na to. Ito na to. Mga kawayan na diha. Ani pag kuan siya mga kabishi pag dili ito siya ulan diri may mga gikay shortcut may diri pero og kuan og danlog ay sus Ginoo ko adto gimi sa kuan ano siya ani may siya ka shortcut may siya ani direct ni siya lang kagawad apurado. Mga kakawayan na di ana oh. Dili siya mga kabishi. So, ug magbaha pod di ani matik po ni di ani mag agos ng tubig ani. Dari maagan ng tubig ana. Di ana na padungan ana. Diretso di adto. So, boss. So kini og dili siya uwan diri may mga agi kay ano man siya. Direct man siya. Shortcut nga gianan ba. So kay wala man tay mga cameraman. So nangunay ko mga kabishi sa pag camera. Kay lagi ngani og mangga. So nice kay dala mga kabisyo. Nanay ano yun? Pimpong ball ano yun? Pickball. Ayaw mo dira age. Dala manay pickleball pickball tawag na. Dala mi. Pickleball. Masalo na. Di ana. Kanang na White House. So, nanami dari dapat lang. Apurado. Hangak. Kauban ako akong mga chikiting. Ano siya? Mga kawishi. So, dari mi agi. Okay, thanks mga kabeshi. Thank you so much. Please subscribe my YouTube channel.